محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي Islam. Usaha programa Seradio RPN di XKD di Puno 1053 kHz sa Iimban na atong mapaminaw sa dakbayan sa Dipulog ug dapitan sa Buanga del Norte ug pipila ka lugar gawas sa atong probinsya. Ang tinog sa Islam nagahatag kaninyo og saktong mensahe sa Islam ug pagtin-aw sa mga sayop nga pananaw. Ang tinog sa Islam kauban ang inyong mga igsoon Ustad Rashid ng Tisa ug Abdulrahman Dingong. Ang tinog sa Islam. Huwag pansinin ang kuro-kuro, hayaan na ako'y magsalaysay ng totoo. Marapat mong malaman ang tunay na
pag-aaral ng Islam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Mga higala, mga kiksuunan, na nasadta sa ito ang programa Ang Tingog sa Islam diri sa RPN DXKD 1053 kHz Dipolog. Magpasabot sa inyo kung unsa ang tinuod nga mensahe sa relihiyon nga Islam. Okay, mga higala, mga kiksuunan, una sa tanan, atong pagadaigon ang labaw makagaham sa katanan nga nagmugna sa ato, nagmugna o naglalang aning kalibutana, naglalang sa atoa aning kalibutana, o nagmugna aning kalibutana langit o yuta sulod sa unom kaadlaw. Mga higala, mga kiksuunan, sa iya alang tamudasig, sa iya alang tamudayig, ang tanang pagdayig sa iya alang, sa iya alang tamang panalipod, sa iya alang tamangayo o pasaylo, batok sa tanan natong mga dautan. Mga higala, mga kiksuunan, kami nagatuo, kami nagasaksi, nga wala laing Diyos nga ang ipagasambahon apan ang Allah lamang. O kami sa nagasaksi nga ang kinalasang propeta nga iya ang gipadala, ug wala nila ang pang propeta nga musunod pa niya kundili mauni siya si propeta Muhammad, manakan niya ang kalinaw ug grasya sa Allah. Sikin sa mga tunggiyahan sa labong magagaham sa katanan sa tulid nga dalan sa pagkatinod, wala nay makapagiya, wala nay makapa salaag pa sa iya. Ug sikin sa man ang isalaag sa labong magagaham sa katanan, ug dili niya pahibalon, ug dili niya pahibalon sa iya ang tinuod nga mensahe, ug dili niya padunggon sa iya ang relihiyon nga iya ang ginatugutan sa nga dapat ngiring irelihiyon sa mga katawhan, sa pagkatinuod wala nay makapagiya pa sa iya. Kaya ang labong magagaham sa katanan, iya ang buhaton, ang iya ang gusto nga buhaton. Mao na kung naa siya'y buhaton, mahigal magkisunan, iya alang kining ingnon nga mahimo ka, mahimo dayon na siya. Sample, mahimo ka nga tawo sa mga inahan, no? Maburos. Maburos ka. Maburos dayon na siya. Inana kagamhanan ang atong ang atong labong makagahom sa katanan, mga igala, mga kaigsuunan. Bay para sa lahat, biyaya at habag, at pagsunod sa dakilang lumikha, ito ang Islam. Okay, karon mga higala, mga kiksuunan, atong pagkahisgutan, no, anyong kauban, Jamal Lantiza, atong pagkahisgutan, bahin nagyapon sa relihiyon nga Islam. No? Walay lain nga isibya ang tingog sa Islam diri sa RPN DXKD 1053 kHz Dipolog Radyo Ronda, kundili bahin, kabahin ragyod sa Islam, mga higala, mga kiksuunan. Kabahin ragyod sa tudlo sa Islam, kabahin ragyod sa maayo nga tudlo sa Islam, o kabahin rasad sa mga gipang bato nila sa relihiyon nga Islam. Okay, ang ato ang pag-isgutan karon, no, mga higala, mga kiksuunan. Sugo ragyapon siya sa Islam. Sugo gyapon ni siya sa labong magagahom sa katanan, o gibuhat gyapon ni siya ni propeta Muhammad, manaaka niya ang kalinaw o grasya sa Allah. No? Og mauni siya ang atuang pagkuan or kanang tawag ani? Kanang pag-ayo nimo, no? Sa imo ang pagminaayo nimo sa imo ang silingan. Or pagminaayo nimo sa imo ang silingan, mga higala, mga kisunan. Nagingon, ang labang makagaham sa katanan, una, mohatag taog basihan nato sa Quran, no? Kay mauni siya ang tinuod nga mensahe sa labang makagaham sa katanan. Nagingon siya nga sa hubad niini nga iya ang giingon, o kamong mga nagatuo, o kamong mga tawo, o kamong mga katawhan, ayaw mong simba og lain. Simbaha lang ko ninyo. Naging sa ayaw mong simba og lain, pasimbaha ko ninyo,
ug ayaw mong simba sa mga lain sa mga Ginoo-Ginoo, ug nag-ingon siya, magminaayo mo sa inyo ang mga ginikanan. Mao to siya, magminaayo mo sa inyo ang mga ginikanan. Ikaduha, magminaayo mo sa inyo ang mga kaparintihan. Ug ikatulo, magminaayo mo sa inyo ang mga silingan. Mao to siya mga higala mga kisunan. Mismo gisugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala nga dili lang kayta sa Allah ug sa iyang propeta ug sa tuang mga ginikanan magminaayo. Tanan nga mga tawo, mao na ang Islam, mga higala mga kisunan, iya kang himuon nga but-an nga tawo. Ang Islam himuon kaniya nga but-an nga tawo kay ang labong magagaham sa katanan mao ang Allah, iya kang suguon nga magminaayo ka. Dili lang wala kanya gisugo sa pagminaayo lang sa iya. Wala kanya gisugo sa pagminaayo lang kang propeta Muhammad. Wala kanya gisugo sa pagminaayo lang sa imo ang mga ginikanan as sasad sa imo ang mga silingan. Iya kang gisugo nga pagminaayo mo sa inyo ang mga silingan o kamong mga katawhan. Kay nganuman nganong gisugo man ta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala nga magminaayo ta sa ato ang mga silingan. Una sa tanan nga ato ang makuha nga benepisyo ana mga higala mga kigsuona, daghan kaayo. Samot sa mga dugol-dugol kay mabalay ka ng mga squatter area ba? Daghan mga squatter area dali si Juan, dali si Polog, no? Diya sa Bara, diya sa Barrio Lapok, diya sa Juan, diya sa Igot, na yung squatter area diya. So, mo ni siya. Daghan kay kag mga benepisyo nga makuha ani. Una, no, magtinabangay mo duha kung maayo ang inyong relasyon sa inyong silingan. Kung maayo ang relasyon sa inyong silingan, magtinabangay mo ana. Example, maglungag ka, magluto kag sud-an. Unya, wala kay asin. Asa ka madagan silingan? Silingan, maikog asin, maikog bitsin, maikog magic sarap, nam-nam ba diha, bisag unsa pa man diha, no? Sibuyas, nakasibuyas diya, posla lang sa ako, kay ako rin ang barayan unya. Kung maayo ang inyo ang relasyon, mga higala, mga kisunan, mao to siya, ang una nga, benepisyo nga imang makuha. Ikaduha, kung magka problema mo sa inyo ang pinansyal, sa inyo ang mga balar yun nun, sample, asa na makamudagan? Una kamudagan, siyempre, mangutanam sila ng anong problemado makay kakaroon. Unsa may mo ang problema ni mo. Malagi na, potlan may kurinte, mga inana. Wala problema na, amutan, no, na, tabangan mo kung maayo ang inyo ang relasyon sa inyo ang mga silingan. Iya kang tudluan ba, o magminaayo ang Islam, tudluan kanya nga, maayuhon, buot, iya kang pabutanon. Example nga ikaw bugoy kay ka, so pakiro kayo ka, kung makasulod ka sa relihiyon nga Islam, no, dili na ka mag-aware na ka sa imo ang mga binuhatan. Example, dili na ka musimba og lain. Gawas lang gyud sa usa ka Ginoo, kato siya pagtuma naman to siya, no, kung musimba ka sa usa ka Ginoo, mahigala mo kigsuonan, imo gyud tumanon ang iyang mga ginasugo. Kung naka giila nga Ginoo ha, kung naka giila nga Ginoo, katong Ginoo nga tinuod nga labaw makagamot sa katanan nga nagmugna aning langit ug yuta, kung kato siya ang giila, siyempre mahadlok ka sa iya. Ang imong paghadlok sa iya igsuon dili sama sa paghadlok nimo sa iro diya sa dalan, dili sama sa paghadlok nimo diya sa mga ilang ginaingon kun nga wakwak, dili sa pagingon sa kulto mga inana. Dili ang imo ang paghadlok sa labaw makagamot sa katanan mas musamot kag duol sa iya. Nga naman, mahadlok ka nga itambog ka niya sa impyerno. Mahadlok ka nga itambog ka niya sa iyaang impyerno. Mauna siya. Mauna mabuutan unsa ka tawo, unsa may akong angay buhaton ani kay para malipay ang Ginoo sa kuha. Kani, tug-anan ta niya. Simba mo sa iyaa, tuo mo sa propeta, pagminaayo mo sa magulang, o pagminaayo mo sa inyo ang mga silingan. O ikatulupod nga, binipisya ito makuha, no, mga higala mga kisunan. Katulupod nga benepisyo nga tumakuha, magtinabangay mo sa sample ng mga sunog-sunog, no, inaot nga dili mahitabo sa tuang black bayan na sunog-sunog dayon kanang
siyempre ikaw matabang mga kagtabang sila silingan tabangin mi kinasunog nasunog mo wala mi tubig diri magabo pa mi didom kung na mi tubig diya tabangin mi diri na kung maayo ang inyong relasyon tabangan kaniya no kung maayo ang inyong relasyon mga higala mga kaisunan tabangan ka ato niya kaya ano man siyempre nagkuhan ko siya sa mga example nakatag kasi ang mga si Propeta Muhammad mga higala mga kaisunan si Propeta Muhammad siya magyud ang ato ang sumbanan siya magyud ang ato ang sa mga nagatuo sa iya siya magyud ang ato ang modelo no kung unsa yang mga ginasugo kung unsa yang mga ginasugo siya ang ato ang pagka sundon siya atong tumanon kay siya ang kinalasan nga propeta nga gipadala sa ato ang henerasyon no sa mga lain pun nga propeta napun sila mga tawo nga sakop nila ang sakop ni Propeta Muhammad kita karon kita ang iya ang sakop niya hangtod na sa tawo hangtod sa kinalasan nga tawo nga babuhian ning kalibutan ug hangtod na sa gubon na sa labong magam sa katanang Allah ang aning kalibutan na ug iya nay patidong adlaw sa paghukom no wala nila ang propeta mugasgud kundi si Propeta Muhammad na si Propeta Muhammad giingnan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga o Muhammad ikaw na ang na ikaw na naana sa imo ang pinakamaayo nga batasan no kung sa Arabic pa wa innaka la'ala khuluqin 'azim naana sa imo ang pinakamaayo nga batasan nagingon ang labong makagahom sa katanan sa iya kay nga naman una si Propeta Muhammad masulundon dili siya musugo nurid nurid gud siya ang iya lang nagtagad lang siya sa kanang ihatag nagtagad lang siya sa, ihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iya nagtagad lang siya sa sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iya wala siya buhaton kundili kung sa unsa tong ipanaog sa labang makagam sa katanan sa iya mao lang to ang iyang tumanon no mao lang to siya ang iya ang to manon mao nang giingnan siya sa Allah nga o Muhammad ikaw na gyud na ang pinakamaayo nga tawo sa nga nahimugso aning kalibutan na ikaw na gyud ang pinakamaayo nga tawo nagingon ang giingnan na siya sa labang magam sa katanan no ug ikaduha pud mga higala mga kigsuonan tumanon niya atong sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iya kung iya ang ipanaog syempre wala siya buhaton wala siya himuon nga usa ka butang no kun dili sugo sa labang makagahom sa katanan so kung naay gisugo sa iya iya rin tong pagkabuhaton yun mga higala mga kigsuonan ug ikatulo mga higala mga kigsuonan siya buutan kayo nga tawo no siya buutan kayo nga tawo naay mga apostol nga nagsalaysay mga higala mga kigsuonan apostol ni Propeta Muhammad iya ang mga kauban nagsalaysay sila nga wala nila nakit-an si Propeta Muhammad manakan niyang kalinaw grasya sa labong magagahom sa katanan kung dili nagngisi lang siya pirmi dili po na igingon nga buang ma magagahom sa katanan dili buutan ka siya nga tao isa ba makakita kag tao nga imong amigo magngisi din siya sa imo kung layo palang daan magngisi na siya maghayag ng iya ang ngipon sa imo ah no sidlak na hayag na kayang naong kung magtagbo mong duha unsa imong mabatian siyempre malipay ka lain na po ng tao diya nga maglakolakaw, nga walay sinilas, nga kalkag kag buhok, din mga kuan, mga magkatawa lang po yung pinakalit. Dili, dili na na. No? Sama sa imong paglantaw, bito sa imong amigo, na magtagbo mong doa, din magisihanay din mong doa. Inato ba mong permente nga magtagboan na mong doa? Siyempre, dili biya. No? Ang mga apostol ni Propeta Muhammad, tagakita nila ni Propeta Muhammad, makitaan nila na magisig na siya pirmi. Dili mo makitaan sa imong dili nimo makit-an sayang naong nga siya naglagot. Kanus aman nimo siya makit-an nga siya maglagot si Propeta Muhammad. Kanus aman siya makit-an kung na makakita siya og usa ka tawo, makakita siya og usa ka butang nga supak sa balaod sa Allah. Supak sa balaod sa Allah. Example nimo simba sa lain nga Ginoo, nimo simba sa mga debulto. Kung makita si Propeta Muhammad ana, uy ano mo simba ano mo ana? Nga wala di man na makatabang sa imo. Inato siya ba mamula dayon siya, maglagot dayon siya. So, dito na yung sa makitaan. Pero kung gawas ato, na, nindot kayo. Kanang hapsay kayo ang iyang naong, kanang nindot kayo lantawon nimo ang iyang naong hayag kayo ang naong nimo kung imo siyang lantawon. Mauto siya ang salaysay sa mga sahaba. No? O si Propeta Muhammad, bahalag dili mga Muslim. No? Bahalag dili mga Muslim. Ang iya ang mga silingan, ang iya ang mga kasalamuha,
bahalag dili mga Muslim yaang magminaayos siya, no? Dong naay higayon nga nagluto sila. Nagluto ang usa ka apostol. Dayon ipangutanan niya nga natagaan na ba ni may musilingan? Nagluto siya kuan baka ng karne. Napangutan ni Propeta Muhammad nga imo na bang natagaan na imusilingan nga Yahud? Siyempre, ang nahimugso gyapon ang Yahud o nga Kristiyano sa una, no? Sa kang propeta, panahon ni Propeta Muhammad diya sa Middle East. Ipangutanan niya nga imo na bang na hatagan ang imo na bang nabahinan ang imo ang silingan nga Yahud? Imo silingan nga Yahud? Ngayon siya nga wala pa sila, tagai. Tagai ito yung silingan nga Yahud. Magminaayo mo sa iyaa. Kaya nga naman, dito niya ipakita ang relihiyon nga Islam. Kung unsa gyud ang tinuod nga relihiyon nga, kung unsa gyud ang buot pasabot sa relihiyon nga Islam. Relihiyon nga Islam, buot pasabot kini nga, gikan sa root word nga salam, buot pasabot ang kalinaw. So, dili ka ng sample. Magluto mo, magpalaway lang mo diya, magpasimot lang mo sa inyo ang mga kwan, mga Muslim ha. Ayaw, kay si Propeta Muhammad, ang iyang gibuhat niya, maglain siya. Iya ang gilainan, ang iya ang mga silingan. Bisan pag dili pa na siya mga Muslim, iya gyud ang tagaan. Bisan pag dili pa na siya mga bisag supak man sa kagustuhan sa labong magam sa katanan, dili gyud niya pasagdan. Kung dili iya pa nang tagaan mga higala mga kigsoonan. Iya ang bahinan sa iya ang mga gipangluto, iya ang bahinan sa iya ang mga kung unsa ang naa sa iya, no? Dili siya iyang una-unaon ba ang iyang silingan kay magbinaayo gisugo po na siya ni Propeta Muhammad. Bahalag dili pa na siya mga Muslim, ipaabot gyapon sila ah. Mao na siya ang pagsangyaw mga higalang kiksunan. Kung ganahan ka nga malipay ang tao nimo, kung ganahan ka nga malipay ang tao sa imo ah, pagbinaayo ka sa iya ah. Kung ganahan ka nga musunod ang tao sa imo ah, pagbinaayo ka sa iya ah. Kung ganahan ka nga kung ganahan kag kaluwasan sa imo ang silingan, kung ganahan kag kaluwasan sa imo ang tapad sa inyo ang balay nga siya maluwas diri sa kalibutan o dito sa pikas kalibutan, magbinaayo ka sa iya. Ipakita sa iya ang kaayuhan, no? Ipakita sa iya ang Islam, no? Ang Islam salam buot pasabot nga ang kalinaw. Kalinaw nganong malinaw, nganong kalinaw, kalinaw man nagsunod man ka sa sugo sa labang makagahom sa katanan. Imo nagsunod man ka sa iyaang mga mando sa imo ah. Naglikay man ka sa imo ang sa iyang mga ginadili sa imo ah. So, ang mga ginadili samok, ang mga ginabawal may galaw kisunan samok kanang gubot, sapot kanang inom, no, kung mag-inom maghubog na mga tao, maghubog na mga nag-inom, makuan din kanang magrayot, magsinumbagay, magmaoy, manginana sa kay ginadili man siya, no? Ginadili siya sa labang magagam sa katanan kay makakos siya og gubot, no? Sample kanang pagkaon gyapon sa mga ginadili. Nganong ginadili man na siya sama sa ginadili nga baboy? Nganong ginadili man siya kay maabot ang panahon nga kung ikaw matigulang na arthritis, high blood, sa unsa pa diya, nga kidney failure, nganana, unsa may itambag sa doktor? Ayaw nagkaog baboy. So, una giunhan nakadaan sa labang magagahom sa katanan. Giunhan na kanya daan, no? Nga para muli kay nakasa iya ang mga sa ikadaot sa imo. Imo nang likayan balag layo pa na nga mahitabo sa imo likay na. Kay ang bright nga tawo pagkahibalo niya nga uy kung ako ni buhaton makakus ni problema daw inga problema. Maapil ako ang pamilya nga magkuan kanang maglabad ang ulo kung ako ni buhaton, no? Kanang makasagabal pa ko sa ilaa. Moto siya ang una-unaon. So, ayaw na lang. Ayaw na lang himo ah. Para hapsay ang pamuyo, para hapsay ang kinabuhi. Mao na siya ang Islam. Ang kuro-kuro ayaan na ako'y magsanaysay lang totoo. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe at aral ng Islam. Ang usa ka tinuod nga Muslim gyud mga higala mga kigsuonan, nagatuman, nagayukbo ug nagasunod gyud sa unsa gyud tong gisugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iya, no? So kung
mahimo kang usa ka Muslim nga tinuod gyud nga Muslim nga nagpraktising gyud sa Muslim nga nagpraktising gyud sa relihiyon nga Islam, mahimo kang abutan nga tawo, no? Dili sa pagdayeg, no, sa tuang kaugalingon, no, pero kita sa una, daotan ta nga tawo, supakiro ta sa tuang mga ginikanan. Pero karon nga nakita na nato ang relihiyong Islam, nakita na nato ato nang na-apply ang relihiyong Islam sa tuang kaugalingon, nagbag-o na ta. No, dili sa pagdayeg bitaw sa tuang kaugalingon na magrespetar na ta sa tuang ginikanan, mahadlok ta nga maglagot o masuko ang ginikanan nato sa tua. Kaya nga naman, dako kayo to siya nga kasaypanan. Dako kayo to siya nga sala, mahigalam kay suunan nga mag maka-feel o makabati ang imo ang ginikanan o kaguol sa iyang kasing-kasing kay agi nimo, no? Wala na siya gitugutan na, wala na siya gitugutan sa Islam, kundi dako kayo na siya nga sala sa relihiyon ng Islam. Dako kayo siya, dako kayo na siya nga ginadili, mga higala, mga kaigsoonan. So maunang kung ganahan ka nga tinuod nga kabag-uhan ang relihiyon ng Islam, maoy sulbad anang imo ang problema. So atong ipadayon ni ato ang programa, mga higala, mga kaigsoonan, paghuman aning pipila ka pahinumdom. Ang tinog sa Islam. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe at aral ng Islam. Libati ka bag kalipong kasukaon tungod sa problema sa imong mga mata? Adtoa gayudayon ang mga optometrist sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center aron ma-check up ug masuta ang problema sa imong mga mata. Pakikita ni Dr. Wayne Scott ug Dr. Winston Lloyd Angeles Bows. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center anaa na himutang sa basta sa building Mabini Street, Dipolog City. Nagatanyag niining musunod: imported branded frames, regular frames, optical accessories, special lenses ug regular lenses, soft contact lens ug soft contact lens solution. Muhatag usab ug 30% ngadto sa 40% nga diskwento sa mga selected frames. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center mudawat usab og senior citizen ug people with disability kun PWD discount. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center nagatanyag og special discount sa mga selected optical lenses. Ipa-check up ang imong mga mata pinaagi nila Dr. Winston A. Bowles o Dr. Wayne Scott A. Bowles ang mga optometrist o optician sa Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Ang Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center matawag sa telepono numero 212-8946. Ma-email usab sa dorianmedc@gmail.com. Angeles Eye Clinic and Contact Lens Center. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Ang tinog sa Islam. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe at aral ng Islam. Okay, mga higala, mga kaigsoonan, katong naay mga pangutana bahin sa Islam, no, kanang yung mga bisog unsa nga pangutana bahin sa relihiyon Islam, i-text lang o ipangutana, i-text lang sa tuang numero, sa tuang Globe 0995-589-0941. Akong balikon, 0995-589-0941. Moto siya ang Globe. Ang ato ang talk and text, no? Ipangutan na inyo ang mga ang ipangutan, hatanan nga inyo mga pangutan atong panikamutan nga tubagon. Sa ato ang talk and text, 0951-791-6319. Akong balikon, 0951-791-6319. Okay, mga higala, mga kaigsoonan, no? Ang relihiyon nga Islam, iya ang pakialaman tanan ang mga lihok diri sa kalibutan.
yang pakialaman tanan iya adyo kang tarungon ba iya kang himong nga street nga tao, no? Tanan ni mong lihok dapat kagustuhan ng gyud sa labong makagagahom sa tanan. Mao to siya mga higala makisunan, no? Ang relihiyon nga Islam. Tanan bahalag bahalag ika kuan pa na nimo, bahalag dili na nimo gusto, no? Nagingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagingon siya nga naay mga tawo nga ganahan nila ang usa ka butang pero mao dito'y ikadaot sa ilaa. Ikaduha, naasad nga mga tawo nga dili nila ganahan ang usa ka butang pero mao dito'y ang ikaayo sa ilaa, no? Mao to siya nagitug-anan nata sa labong magkahom sa katanan. Kaya naman, sample, ang imo ang gusto nimo pangkalibutan ng butang lang. Ang imang gusto pangkalibutan ng butang lang nga mao dili siya ikadaot sa imo. Asa makamadaot? Sa pikas kalibutan. Kaya naman, malumos na ka. Nalumos na imong kaugalingon diri sa kalibutan. Iwag imo nang nakalimtan ang nagbugna sa imo. Imo nang nakalimtan ang naglalang sa imo. Imo nang nakalimtan ang naghatag sa imo og grasya diri sa kalibutan. Imo nang nakalimtan ang naghatag sa imo og kusog, naghatag sa imo og pangunahuna, naghatag sa imo ang panan-aw, sa imo ang pandungog, sa imo ang pagistorya, sa imo ang libreng hangin, no? Imo na nakalimtan og imo na focus na imo ang una-una diri sa kalibutan. Sa mga sasat ni Satanas, imo nang na kalimtan ang pikas kalibutan nga mao dito siya ang pinakamaayo sa katanan. Mao dito siya ang pinakamaayo nga uy sama na nga sige ra mataga ampo ani sige ra mataga kwan ani dili kay mao to siyang ikaayo sa imo dito sa pikas kalibutan. Tug itudluan ka sa Islam nga pagtigom og maayo nga binuhatan, pagtigom og maayo nga binuhatan, pagbalon ka sa pikas kalibutan nga imo ang padulngan. Siyempre ang tanan nga mga tawo wala gyud mabilin diri nga mamatay, wala gyud bilin diri nga dili mamatay. Tanan gyud mamatay sa unang panahon may galang kisuna na ay tawo nga ganahan siya nga dili sa makwan, dili sa mamatay ba kanang presa nang immortal. Ganahan siya nga dili sa mamatay, so iyang gipangayo sa Allah, ya Allah ayaw kong patya, dili lang ko taman-taman sa aning kalibutan na di na kong mubal hindi aspikas kalibutan. So gihatag sa Allah sa iya og naabot siya og 100 years tigulang na kayo siya, naglingkihigda-higda na lang siya sa iya ang kama og nagampo siya nga hinaot nga kuhaan ako, hinaot kuhaan ako Allah. So mao to ang iya ang pangayo niya. Kaya naman di na siya makatarog lakaw, no? Kanang luya na kayo siya, kanang maghugaw-hugaw na siya sa iya ang higdaanan. Kaya naman luya na kayo siya, mao to gipangayo sa iya, gipa-feel or gipa-bati sa iya nga dili angay nga magdugay aning kalibutan na, no? Kanang mas mga tigulang diya ang naabot na sila mga sa mga tag-as sila mga edad, jackpot mo, no? Jackpot mo, wala pa mo kuha sa labong makagahom sa katanan. Jackpot mo nga gidungagan pa ninyo. Kaya ang kinabuhi diri naging na propeta Muhammad, ang kinabuhi diri sa kalibutan na ara na sa 60 o 70 kapin magdagan. So kung kinsa man ang mulapas ana, ditagaan og bonus sa labong makagahom sa katanan, no? Og daghan kayo karon mahigalam kay sunan nga tigulang na kayo sila. Ganang hapit na sila mamatay. Wala sila pagtuo sa labong magkaam sa katanan, pero kiniabot man sila ang mensahe, gituuhan nila pagkaugma namatay dayon sila, no? Makasuya kayo ba nga kanang buutan nga tawo or kanang tigulang nga tawo nga wala gyud siya pagtuo sa labong magkaam sa katanan, wala gyud siya pagtuo sa pikas kalibutan, wala gyud siya pagtuo nga napadayon siya kalibutan nga iya ang puy-an didto sa pikas kalibutan. Pagabot sa mensahe sa iya, pag-abot sa mensahe nga iya ang nadunggan, iyang gisunod ug pagkahiman-himan pagkaugma, nawala na dayon siya. Daghan kay mga higalam kay sunan nga nana karon, daghan kayo tag mga na kasalamuha nga mga inana nga mga ila ang mga sitwasyon nga karon nga tigulang ayha pa nila na dawat ang eksakto nga mensahe tungod sa tungsugo sa mga propeta, kung unsa tungsugo sa mga ginasugo, o kung unsa tungsugo ni
Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mao to siya ang giuna-una gyud nga higalam kisunan sa usa ka tawo, no, sa Islam, ang real nga Islam, no, tudluan kaniya nga magminaayo ka sa tanan nga mga buhi, sa tanan nga mga nilalang diri sa kalibutan. Magminaayo bisan pag sa engkanto, tudluan kaniya nga ayaw ninyo gambala ang gambalay sa mga engkanto. Example sa mga kahoy, no, gawas lang nga manghilabot ang engkanto sa inyo. Example nga sudlan wag espiritu nana, ila among sudlan sa mga engkanto, tawag ana sa Arabic jin. Kung sudlan mo sa jin kana balo kuan mo kanang pahuaan ninyo siya sa inyo ang duol. Example nga nasa sa kuan kanang nay dakong kahoy nga mootoy dito ang puyana sa jin nga dito mo sila gidaot mo nila dito, ila mo gihilabtan. Siyempre bato ni mo tanan nga oy kanang di na ta hilabtan niya. Daghan ang tudlo sa Islam anak, mahigala mga kaisunan. Nga unsaon nimo nga pagtaboy anak sa ila. Pero kung wala sila nang hilabot sa inyo, naghilom-hilom lang na sila diya, ayaw hilabti, no? Ayaw hilabti. Magminaayo ka sa ila. Tanan, relihiyon nga Islam, tudluan kaniya nga magminaayo ka tanan sa mga tao, no? Sample, tanan mga propeta nga magtagbo. Sample, ato itagah example si Propeta Jesus. Si Propeta Jesus, siya, kung magtagbo siya sa iyang mga apostol, iyang ipaabot ang kwan, kanang kalinaw, manahinaot ka manahakan ninyong kalinaw, gracias sa Allah, peace be with you to, minana ba? Kung sa Islam pa, sa panahonan ni Propeta Muhammad, assalamu alaikum, manahakan ninyo ang kalinaw, gracias sa Allah. Sumoto siya, mga higalang kisunan, sama sad sa inyo ang mga silingan, no? Tudluan mo niya nga magminaayo mo sa inyong mga silingan. Kung naay mga gubot sa inyo ang mga silingan, paningkamuti nga ikaw dili ka manghilabot sila. Paningkamuti nga ikaw nga imo lang i-prepare ba unsa ka imo ang paningkamutan nga imo ang kanang tabunan or imo ang kanang protektahan ang imo ang pagsalig, ang ila ang pagsalig sa imo. Bahalag inyong imong duha kasalingan nag-away pa na sila nga kana silang duha imong amigo, sagdi na sila kay kung mag-apil-apil ka nakigisaligan sa isa, maglagot og isa sa imo. Mo nang imong kwanon ba, imong protektahan ang imo ang ilang pagnantaw sa imo, ang ilang paglantaw nga kaayuhan sa imo. So kung mahuman sila, imo silang tabangan silang duha, tabangan imo silang duha, unsa man mo diya nganong nag-away mo, unsa may makatabang nako sa inyo, unsa may problema, inani-nana, sige, kuy bahala kung atong paningkamutan nga kung makaya nato na masulbad, sige ato na tabangan. Nana ba, dili ka mangaway sa imong mga silingan, dili ka mangaway ug di ka manghilabot sila. Kay maabot ang panahon sila na sad nga makatabang sa imo, usa sila sa makatabang sa imo. Galay suon, no, usa sila sa makatabang sa imo. Pero kung salbahis kayo ka kanang wala kay pagtuo sa Ginoo, palaaway kaayo ka, no, nga dili na halos muduo lang silingan sa imo, nga sige na kaglibakon sa mga silingan nimo, nga kung ikaw madaot na, di na kanila tabangan, no. Mauto siya yung mga benepisyo, mauto siya ang mga maot nga benepisyo nga imo makuha, dili juga nila tabangan. Nganuman daotan man kang tawo, salbahis man kang tawo, nagsinalbahis man ka sa ila, wala man ka nagbinaayo sa ila, wala man nimo gipaabot sa ila ang ilang karapatan sa imo. Ang karapatan nila sa imo nga magminaayo ka sila, no, sa mga silingan mahinaot gani kanang pwede gani nga kanang permanenteng mga istorya kanang mura na mag suod gyud ba nga igsuon. Inana ang kitudlo sa relihiyon nga Islam, tudlo sa relihiyon nga Islam nga magminaayo mo sa tanan, magminaayo mo sa katanan, ipaabot ninyo ang kaayuhan sa tanan. Si Propeta Muhammad bahala pa nag kontra pa na niya kanang iyang silingan. Siyempre, kontra magyun na niya ng nisupak sa iya. Kontra magyun na niya, no? Propeta Muhammad, example, kanang mga Yahud, kanang mga wala nagatuo sa Allah, kontra magyun na niya ni Propeta Muhammad. Pero, ang sa iyang gibuhat, wala niya gipang tikbas sa iyang masit. Siyempre, doon lagun siya sa ilang balay, God. Doon lagun siya ng balay. Siyempre, sa iyang lugar sa una, katong nagsangyo pa siya, dili mga Muslim tanan, naasad mga Yahud,
nasad nga sa usa ka balay na usa ka Ginoo, sa usa ka balay sad nasad sila lain nga Ginoo, sa usa ka balay sad napos sila lain nga Ginoo. Inana ang niya ang mga tawo sa unang panahon sa iya ang panahon ni Propeta Muhammad. Pero unsa iyang gibuhat? No? Gipangutanan niya ang usa ka apostol nga imo na bang natagaan ang imong silingan sa imong giluto? Nang tawa ang iyang kaayuhan magalang kisunan, no? Iyang gipangutanan ang iyang apostol, imo na bang natagaan ang imo ang silingan nga Yahud sa imo ang giluto ana? Kanang kanang imo ang giluto, tagai sila. Tagai sila, no? Magbinaayo ka sila kay ano man, wala gihuna-huna ni Propeta Muhammad nga oy kani kontra na ko ni dapat ako ning gubato ni ako ning kanon wala. Ang iyang gibuhat niya oy kani. Ang iyang gibuhat niya, ang gihuna-huna niya kani o dili magtutuo na ay Ginoo nga ginaila nga wala nakatabang sa iya unsaon ka nako ni nga para kini maluwas, unsaon ka nako ni nga para kini maluwas, no? Unsaon unsa akong buhaton? Una nga tudlo sa Islam, paabot ang kaayuhan, no? Kana sa pagsangyaw mo na siya, usa sa pamaagi sa pagsangyaw gyud mga higala mga kisunan nga imong ipaabot sa ila ang kaayuhan. Siyempre sa imo ang nilihukan nimo, sa imo ang nilihukan, unsa imo ang nga buhaton nga dapat kumulihok ka nga dapat siyempre ang tawo karon daghan gyud nga mga himantayon. So dapat kung aware ka, no? Kanang kuan ka ba, aware ka sa imong kagalingon nga oy, kung ako nimo buhaton murag malain sila sa ako ah. Dahil kung na ako iistorya sila, murag dili kay nila dawaton kanang murag ilan ang bugal-bugalan ba? No? Dapat imong huna-hunaon nga imo yung sundon tong modelo. Kinsa man imong modelo, kinsa man imong sumbanan, si Propeta Muhammad. Kay giingnan man siya sa Allah nga si Propeta Muhammad siya ang modelo sa tanan, siya ang kudwa hasana, siya ang pagasumbanan sa kaayuhan, no? Si Propeta Muhammad kay dito na gisugo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala tanan sa iya ang tanan nimo nga angay nga buhaton nga para ikaw maluwas. Letong paraan ng pamumuhay, marami ang nagsasabing sila ay Muslim, tunit di sinabuhay ang Islam. Kaya mga higala kisuna, no? Naasad nga mga bugoy-bugoy sad nga mga tao, bugoy-bugoy sad nga mga Muslim, no? Dili na to na malikayan dahil sa mga bugoy-bugoy sad nga mga Muslim. Pero ang ilang mga gipangbuhat, ang ilang mga gipangbuhat nila, siyempre ikaw sa ka silingan niya nga Kristiyano, silingan niya nga Yahudi, silingan niya nga mga Hinduismo, no, na makasilingan mo usa ka Muslim nga bugoy-bugoy, siyempre una-unaon ninyo dili na siya tudlo sa Islam, no? Tudlo sa Islam kaayuhan gud. Ngano man, unsay huna-unaon nimo? Sa iya arto nga kinaiya. Ayaw apil dili na to apilon nga uy, kana Muslim siya, kanang Muslim isugon man siya Muslim kana Islam na tudlo mo gyud na sa ginana nga mag-inisog. Dili. Dili ang Islam, no? Kung makakita mo nga magpaingon-ingon nga, oy ako sa akong Muslim ko, dapat isugod ko ani, dili. Wala na kabula kag gitudloan sa Islam nga usa ka Muslim, no? Wala kang gitudloan sa Islam nga magpaisog-isog ka. Dal-o ni mong ilhon nga Islam nga ikaw ang ilang ilhon nga busing. Dili, no? Dapat ikaw usa ka Muslim, dal-ang ilhon nga Islam, dal-ang kalinaw paabot nimo sa tanan nga mga tao. Na ay mga tao na ay mga Muslim gyud nga mga buibogoy kana sa ilaara na nga kinaiya. Kinaiya na niya. Di po nato ano malikay, no, sa mga ato mga isoon nga mga Kristohanon, sa mga Hinduismo, sa mga Yahudi nga walay nagtudlo nga dautan, puros gina kaayuhan. Naara na sa mga tao mahigalam kisunan sa ilang mga kinaiya. Naara sa na sila mga kinaiya nga mga supakiro sila, nga mga bugoy sila, nga mga nga salbahi sila nga tao, wala na sila ang relihiyon, no? Wala na sa ila ang mga relihiyon. Gawas lang sa naay mga relihiyon karon nga mga nanggawas nga mga gikan ni relihiyon nga gikan ni Satanas kana mga inana. Kuha na gyud na siya. Kanang Satanas sa bugyan na siya nga tudlo pod, no? Wag pansinin ang kuro-kuro. Daghan nga mga nang karon mga higala kisunan, daghan mga nandaot sa Islam. Mao nang akong gina
timbaya o akong mga ginadasig, akong mga igsuon ng mga Muslim, no, nga ipaabot ninyo ang mensahe sa Islam. Sa inyo ang mga silingan, sunda ninyo si Propeta Muhammad nga iya ang gibuhat niya nga bahalag. Iya ang mga silingan, ayaw huna-hunaan ninyo, ayaw imutang sa inyong huna-huna nga ang inyong silingan Kristiyano ng inana nga mga kuan na mga daotan na mga salbahis nga tao nga dili ang respetuhon, dili ayaw, no, kita gituloan ta ni Propeta Muhammad nga bahalag Kristiyano pa na, bahalag Yahudi pa na, bahalag Yahud pa na, bahalag Hinduism pa na siya, ipaabot ang kaayuhan sa ila, ayaw huna-huna og daotan sa ila, no, dito na lang ka. Siyempre, kung ikaw, so ikaw kuno bihilabtan, bidi ka kamubalos, no? Siyempre, balosad ka. Pero kung wala ka hilabtin niya, ganahan ka nga kaayuhan, ganahan ka nga kaluwasan sa imong isuon, ganahan ka nga kaluwasan sa imong silingan, ipaabot ni mong magpaila ka siya, imong magpakitang gilas ka siya nga, siyempre, nga tudlo sa Islam, magminaayo ka, no? Ipaabot, example, na yung mga kinahanglan ni mga silingan, tagaay ni, tagaay sila. Tagay sila kung unsa ilang mga pinag- kung naalang ka. Pero kung wala mga ganit, bisag ginagmay lang pa ngayon ng mga bitsin, mga inana, kanang mga hasin, mga sibes bumbay, mga inana. Kung naalang gani ka, kung mainanglan sila sa imo, maginatagay lang ba? Maginatagay lang, mag pinangayo ay lang munta, pangayo lang tatanan. Ato lang ipabot ang kalinaw, no? Labad sa ulo, mga ikalang kisunan, daghan tag mga silingan karon nga mga sigasagit, buntag sa'yo pala, magsagit na, labad sa ulo, di ba? Ikaw maminaw, labad sa ulo, samot, nakasilang agayaw-yaw, diya. Labad yun na sa ulo, no? Kung malinawon lang ka, hapsay ang pamuyo. Kung malinawon lang ka nga, pagmata niyong sa'yo sa adlaw nga, manok lang imong matunggan, madunggan nga mga nagsagit-sagit, manok lang imong madunggan, hapsay ang kalinaw. Kalinaw ang imong madunggan, mata pa lang sa adlaw. Kanang pag mata pa lang nimo sa buntag nga wala kay makita, wala kay madungog nga sabok, samok, wala kay madungog nga sagitanay, no, nga imong makita pag mata sa buntag nga, oy, mga silingan naghinatagay manig pagkaon, naghinatagay manig lugaw, naghinatagay manig pan, asa ka mga kuna na nga, oy, makaingon juga nga mao ni siya ang kinabuhi nga kung ipangita nga malinawon nga walay dumot sa usag-usa ang Islam. Moto siya ang tudlo sa Islam. Ayaw ninyong dauta ang inyong mga silingan, ayaw mo magsagitanay. Siyempre, ka nasa silingan po na siya. Karon, kay namagitay mga kwansad nga mga silingan sad nga mga magparinti lang, natay silingan nga mga magigsoon na gani sila, pero pag sa'yo sa buntag, magsagitanay na, asa ilang mga inahan nila, ang ilan ang pagkasagitan, mga inana, di na po na siya maayo eh. Di na po na siya ayo. Pansinin ang kuro-kuro, hayaan na ako'y magsalaysay ng totoo. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Okay, mga higala, mga kaigsoonan, no? Ang atuag yung ganahan lang yun nga ipaabot sa mga tao. Ato lang yung ganahan nga ipaabot sa mga tao nga unsa ang tinuod nga tudlo sa relihiyon nga Islam, no? Ato laging ipaabot yun sa ilaa. Ang tumong dili man daot, dili man daot sa uban, no? Depende ra na sa giya sa tao ug sa iya ang paningkamot nga kung ganahan siya nga maluwas, ganahan siya nga maluwas sa pikas kalibutan, naa na siya sa giya kung iya pangayoon sa labaw mga gamot sa tanan nga o Ginoo, giyahi ko sa tulid nga dalan kauban sa akong pagpaningkamot. Siyempre, kundi ka tabangan, kundi ka maningkamot. Mao na siya'y tinuod, mga higala, mga kagsunan. Hindi ka tabangan, kundi ka maningkamot. Ang real ng Islam, apili og kwan, apili og search, no? Apili og tuon. Dili lang kayo sa uban, no? Di kayo pagkahibalan niyo, uy, Islam, anak. Ay, dili na mo tuon, anak. Kaya mag-brainwash na, anak. Kanang mga madaot na, maapil ta silang mga group-group nila, wala. Dili. Islam, wala, unsan Islam. Dapat ma-excite ka. Unsan ni Islam, wala. Islam ni, asida we, ato ni Tun'an we. Kani, pang relihiyon mga Yapon ni siya. Dito na din mo ikumpara, igsuon. Dito na din mo ikumpara, nga, uy, Islam. As
sa akong pagtuo karon. Asay mas bugat-bugat, asay mas matinuod, pagsunod sa mga propeta, pagsunod sa usa Ginoo, nga pagminaayo sa mga sa ginikanan, pagminaayo sa mga silingan. Lo kani maayo ni siyang tawo, maayo ni siyang relihiyon, uya kang tudluan ba? Tudluan kaniya sa magminaayo ka. Tudluan kaniya nga mahimo kang butan nga tawo. Iya kang mo ni siyang tinud nga pagbag-o. Ako sa una, sa dili pa ko Muslim Kristiyano, Kristiyano mo sa una igalang son. Sa dili pa ko Muslim, siyempre related sa mga nakarelate sa mga Kristiyano na to mga tigpaminaw. Nga oy magbag-o. Bagong tuig na, magbag-o na ko, magpaupaw na ko. Pagtubo sa buhok, dito na po magsugod na po ang mga dito po magsugod ang mga binuhatan ng mga daotan na po. Nga pag bagong tuig na po lang, bago na ta, bagong tuig na, bago na po ta. Dili, dili na siya minala, dili tambasihan sa bagong tuig. Kay taga-adlaw, taga-buntag, bag-o ang adlaw. Dapat sa taga-adlaw sad, mga higalang kiksunan, bag-uhon sad, di mo yung kagalingon. Dapat sa taga-adlaw sad, minuminuto sad mga higala mong kaysunan. Imong huna-unawan imong kagalingon. Imong lantawon ang imong kasing-kasing kung unsa ang sulod sa imong kasing-kasing. Nakadaot ba ni? Daotan ba ni nga imong nasulod sa imong kasing-kasing? Ayaw. Gitudlo sa propeta Muhammad nga ayaw pasagdii nga muturok ang kagarbo sa imo ang kasing-kasing. Ayaw pasagdii nga taas na ang imong pananaw sa imo ang sa imong kagalingon ug ubos na imong pananaw sa mga tawo. Ayaw. Kay kung katuo ang imo ang batian higala igsuon, ubos ang pananaw sa Allah sa imo. Ubos ang pananaw sa Allah sa imo. Ngano mang hinambog man ka nga pariharaman mo nga tawo, no? Ngano mang hinambog man ka nga pariharaman mo nga gimugna sa Allah, pariharaman mo nga ginalang diri sa kalibutan, pariharaman mo nga gitagaan og grasya sa usag-usa sa inyo ah. Ay pag hinambog kay moto siya ang makapabira sa imo, moto siya ang mo binat sa imo padulong sa ubos, no? Naay silot nga ipasilot sa mga tawo nga sila mga magarbuhon. Naay silot ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ila ah, mga higala mong kasunan. So moto siya, no? Sa gamay nga pag summarize nato, ang Islam tudluan kaniya nga himuog but-an nga tawo. Apil ang mga imo ang mga silingan, tudluan kaniya nga magbinaayo ka sa imo ang mga silingan. Dili lang kay sa imong mga amigo, kasi dili lang kay sa dili but pasabot nga magbinaayo ka sa imo ang mga silingan, pero sa imong ginikanan dili na ayaw. Kay kinalasa naman tog hisgot sa Allah nga magbinaayo mo sa imong silingan. Ang una yung hisgot nga simbaha ko ninyo. Ikaduha, ayaw mong simbag lain. Ikatulo, magbinaayo mo sa inyong mga magulang. No, binaayo mo sa inyong mga ginikanan. Ug dito na niya gisunod ang magbinaayo mo sa inyo ang mga silingan. So, mga higala, mga kaigsuunan, ang tingog sa Islam, aduna kini Islamic Center, diya sa Tabiliran Street, Istaka City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, nga mo kakahatmo hatag sa inyo ah, o mo hatag sa inyo og kahibalo nga katunay mga pangutana mo, bisita lang mo sa tuang Islamic Center diya, pangutana mo about sa relihiyon nga Islam, no? Nga kanang Islamic Center mutubag sa inyo tanan nga pangutana kabahin sa mga sample sa mga kaluwasan, speakers kalibutan, sa inyong mga ginadili, no? Daghan magi maginadili unsa man kay ang mga ginatugutan, no? Mga inana ba, unsa man ni nga inana man ng Muslim, na diya, kung ganahan ka nga one-on-one nga pag tinubagay sa Islamic Center, bisita lang diya, no? Sa Istaka, o mukiter sad ang ato ang Islamic Center, may galang kisunan sa pag conversion certificate, kung ikaw sa kabalik Islam, ganahan ka nga na kay conversion certificate sa Islam, kay para mailisdan ang imong relihiyon sa simang papel, mailisdan ang imong relihiyon nimo nga Islam na ka, no? Dahil sa mga marriage contract sad, no? Kung ganahan ka nga na may marriage contract sa Islam nga ipangyuan mo, example nga mo largahe na mo, then wala mo'y marriage contract, dili pwede nga mo larga. Naay ato ang Islamic Center sa Dipolog, mahatag sa inyo ang kuan kiter, no? Sabutanay lang. O sa mga nagbalik Islam po nga ganahan sila nga maampingan ang ila ang lawas,
sa Islam nga pamaagi nga ayaputon yung maayo kanang iya apingan yung maayo ang inyo ang mga lawas no, dili gud pasakitan, dili ka nang ilabay-labay lang, dili ka nang bali-balian, dili ka nang tuslukong ah wala na sakita kanay. Ganahan ka nga liguan lang ka, pahumutan lang ka, din puston og puti nga papi, puston og puti nga panapton, ilubong ampuan, ilubong kana pahumutan. Kung ganang iskaw sa balik Islam no, pagpangandami na pagbuhat ka og kasulatan mo na siyang last testament of will no, nasa Islam na, nasa Islamic center no, makita po na sa inyo ah hinaot nga namin ako nga bisag gamay lang nga kahibalo about sa relihiyon nga Islam no, nga atong nasibya karon og hinaot sad nga mag standby lang mo pirmi sa tuang mga suki nga mga tigpaminaw no, daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw, hantud lang diini wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Dahang salamat sa inyong tanan o ginawat manakan yung kilina o grasya sa labaw makagawang sa katanan. O sang katauhan, alam nyo ba ang tungkol sa Islam? Marahil ikaw ay kabilang sa mga nalinlang ng mapanirang lipunan. Ang tingog sa Islam. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Wa akhiru da'wana anil